Ang diyang presentasyon kang tribo Dansa de Salvacion nasandig sa namatan nga kultura, tradisyon, gawi kag pagbinatasan nga naangot sa kinaradto nga istorya, naging palaton-laton halin sa dila ang aton mga kaapuyan hasta naglambot sa kadyang modernong henerasyon. Ang diyang tanan nga punto kang kaisipan kag aktibidades nagatugro-dugang nga kolor kag kakunyag sa tanan nga mga nasakpan kadyang dungganon nga selebrasyon. Ang ika-63 nga selebrasyon kang anibersaryo kang pagpundar kang Banwang Bilison kag ika-19 nga paglunsar kang Ginubatan Festival sa Banwang Bilison. Para nga buyat, pamalaran kag pangisda sa kadagatan, parangitan-an sa umakag kasubaan, pagpasanyog kang kultura, arte kag talento, partisipasyon sa mga aktibidades nga makapauswag sa individual o grupo nga abilidad sa pagsaot, sa pagkanta, binalaybay kag sa iba pa nga parte kang abilidad sa literatura, pagsulat man o sa paghambal. Pagpasanyog kang turismo para sa dugang nga pondo sa pagpauswag kang barangay, beaches and inland resorts. Darayahan para sa mga espesyal nga okasyon kang pamilya o kun grupo kang mga nagakalain-lain nga organisasyon. Uswag Salvacion, Ugwad ta Bilison, ika-63 nga anibersaryo kang Banwa, kag ika-19 nga paglunsar kang Ginubatan Festival. Aton selebrahon!